Sa Joshua 1:9, ang pulong sa Ginoo nagaingon, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Mga kaigsuunan, kini nga bersikulo naghatag og dakong kadasig ug kalig-on. Kini nagpahinumdom nato nga bisan pa sa mga hagit ug kalisdanan, kinahanglan nga magmalig-on kita ug dili magpadala sa kahadlok. Ang Ginoo magapadayon sa pag-uban sa ato. Mao magapadayon kita nga angay walay ikabalaka. Ang pagsalig sa iyang pasensya magahatag nato og kaisog ug kahayag sa mataglakang. Maong kung ikaw nahadlok ug dili sigurado, hinumdumi nga ang Dios kauban nimo sa kanunay ug dili kaniya angay napasagdan. Alang sa Dxdc Holy Week Special, kini si Visabel Agos. God bless sa kanunay, mga kasama.